Bye. Diri sa Australia bawal lamang kuha kutsilyo. So nakakuha ning Recon Tanto nga gamay kay gamay man siya, pang utility knife lang. Pero nga rin, kinahanglan jud ang permit. Kani siya, nindot ni siya nga knife because you can flick it with one hand to open. But problema is gamay kay siya. So usually ang knife kanira siya wala na siya labot. So mula pa sa imong kamot. Nag-try ni mo open sa knife, masamad ka. So what I did was gibutangan akong nut, snake nut sa ubos kana. Then maka support siya nimo. You can open the knife this way and you can close it with one hand also this way. So lain kayo kung magamit ka sa knife then naon mo ba murag nerdy ra kayo murag ano ba murag newbie kay tanahon. So imong buhaton is sumpayan lang ni mo ani, and for closing it di mo siya basta-basta ma-close. So what I did was do this, ipaluagan lang nila ko siya para mo slide siya down, but be careful mag-open ka dili facing up. Kung facing up mo dito sim kamot samad ka hait biya kini siya. So yung buhaton is ipaduko nimo gamay inana, duko gamay igana nimo diha ra sad siya di siya mabusong kamot. So yeah, newbie tricks from a knife enthusiast.